Mayong hapon kanatong tanan. Ilabi na sa mga kaigsunan nga mingduyog o kauban nato karon sa atong pagsimba sa atong pinulungang Binisaya dinha sa ilang mga kaugalingong mga panimalay uban sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ako manghinaot nga bisan pa sa inani nga pamaagi sa atong pagsimba, atong sination ang presensya sa atong Ginoo nga mo'y muhatag kanato sa kadasig sa pagpadayon sa paghimaya sa Ginoo bisan pa nining atong kahimtang. Nagpasalamat usab ako sa Ginoo tungod kay kitang tanan iyang gihatagan og mga kaalam aron atong mabuhat sa kanunay ang pagsimba kaniya diha sa bag-ong teknolohiya. Ug nagpasalamat kita sa Ginoo sa mga kaigsunan sa pagtuo nga ninghatag sa ilang kahibalo aron ang paghimaya, paghatag og pasalamat sa atong Ginoo dili kini mahunong. Hinunua atong ipakita ang kining mga butanga nga ning-abot sa atong kinabuhi dili mahimong babag aron kita magpasalamat ug magkahiusa diha sa pagsimba ug pagyukbo sa atong Ginoo. Ilabi na nining adlaw sa pagtagana diha sa atong Ginoo. Nining adlaw ang unang adlaw sa buwan sa Agosto nga diin ato usab nga gisaulog ang paghandom sa iyang dakong gibuhat kanato diha sa atong paghandom kaniya sa balaang panihapon. Atong hiusahon ang atong mga kasing-kasing sa pasalamat sa atong paghandom kaniya. Ug akong giawhag ang tanan nga mga kaigsunan nga naa sa ilang panimalay nga inyong andamon ang mga elemento nga nagsimbolo sa lawas ug dugo sa atong Jesucristo. Any kinds of symbols nga nagsimbolo sa iyang lawas ug dugo, mga crackers o mga skyflex and then liquid para sa atong pagsaulog sa balaang panihapon unya sa atong pagsimba. Ug ako nagpasalamat kanunay sa Ginoo sa matag usa kanato nga sa kanunay nagampo sa atong iglesia bisan pa sa atong kahimtang karon. Atong padayon nga hiusaw ng atong makasing-kasing sa pagpasalamat sa Ginoo diha sa atong mga nadawat nga mga grasya. Kadiin nagpasalamat usab ang mintim ug ang tibok iglesia sa mga kaigsunan sa pagtuo nga nagapadayon sa pagpadala sa ilang mga tithes, offerings and pledges aron magapadayon usab ang kalihukan sa atong iglesia bisan panining atong giatubang pandemya. Ang Dios magabubo sa kanunay sa iyang grasya sa matag usa kanato. Padayon usab ang atong mga announcement nga diin makasusubo man nga paminawon pero para kini sa atong kayuhan ug sa atong safety nga gikan karon ug sa umalabot pang mga adlaw wala pagyapon kitay mga face-to-face nga pagsimba tungod sa Delta variant nga din sa masauban nga gisulti nga kini makalilisang tungod kay bisang muagi ra nimo ang tao matakdan ka kung siya na ay COVID-19. So gigidisyonan sa atong konsilyo sa rekomendasyon ng mintim nga ang atong face-to-face nga pagsimba ato sa nga hunong kutob sa Agosto 15. So kung mupabor ka nato ang panahon nga diin muus-us na ang cases sa COVID-19 Delta variant sa grasya sa Dios mubalik ang atong face-to-face sa Agosto 22 nga din kanausab ang panahon nga diin ang atong pagsaulog sa Mission Sunday. Tungod kay ang buwan sa Agosto atong gisaulog og nakitay tema nga diin kini ang buwan sa Agosto Mission Month. Nagapadayon kita sa pagpadayag sa mission sa atong Jesucristo diha sa atong katilingban nga atong ipasinati ang paglihok sa iglesia sa gibuhaton sa atong Jesucristo ilabi na sa mga tao nga nagkinahanglan sa presensya sa Dios pinaagi sa iglesia nga mayang gitugahan gisangunan sa pagpadayag sa kamatuoran mahitungod sa gugma ug kaluwasan sa atong Jesucristo nga din kini atong
gidawat. Sa uban pang mga balita, ang Board of Evangelism and Mission nagapaabot sa tanan nga mga kaigsunan sa pagtuo nga ilang giawhag nga tungod kay Mission Month ang buwan sa Agosto sa umalabot nga August 21. Anak kitay seminar may tungod sa awareness, may tungod sa COVID-19, ilabi na sa Delta variant. Nga diin kini webinar sa Agosto 21, alas 9 sa buntag, kutob sa alas 4 sa hapon. Ang atong resource person o speaker, usa ka doktora nga membro sa Board of Evangelism and Mission nga din kita hatagan og nindot nga talan-awon kung unsaon nato sa pag-atubang kining Delta variant sa COVID-19 nga din aron kita dili mahadlok nining atong giatubang. So ako nawag-awhag sa tanan tungod kay ang tanan atong hatagan og link. Kindly basahon nato ang atong Cosmo page tungod may tungod nini nga seminar o awareness seminar may tungod sa COVID-19. Sa uban pang mga balita nga importante usab tungod sa panginahanglan sa dugo sa mga tao nga nakaron sa mga hospitals, kung atong hinumduman nga ang iglesia sa Cosmopolitan Church is very much aware nini nga tungod kay anak kitay tie up with the Philippine General Hospitals nga diin at hunong naman ang atong bloodletting program tungod sa COVID-19, pero tungod kay gihatagan na kita og permiso sa atong konsilyo o ang PGH usab naghatag og signal nga pwede ang Board of Evangelism and Mission gibuhi ang bloodletting program sa atong iglesia para makatabang sa tanang mga kaigsunan sa pagtuo nga nagkinahanglan og mga dugo ilabi na sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Kining atong programa o ministeryo nining bloodletting dili lamang exclusive sa atong mga kaigsunan sa pagtuo. Kini para sa tanan tungod kay ang programa sa bloodletting program will save lives. Daghan ang mahatagan og paghatag pa og lugway sa ilang kinabuhi sa atong paghatag dinhi. So akong giawhag ang tanan nga mga willing, able, and healthy nga mga kaigsunan sa pagtuo nga karong Agosto 29, last Sunday of the month of August, himo ang atong iglesia sa pamaagi sa Board of Evangelism and Mission sa tabang sa Philippine General Hospitals sa atong gibuhaton sa bloodletting dinhi sa atong iglesia. Ug ako nag-aawhag sa tanang mga kaigsunan nga mga local churches sa LCSMC nga kung anamoy mga miyembro nga willing and able nga mo donate og blood through this bloodletting, kindly come here sa atong iglesia sa Agosto 29 sa eksaktong oras alas 8 sa buntag kutob sa alas 4 sa hapon. So akong giawhag ang tanan nga mga kaigsunan nga ato kining suportahan tungod kay kini para usab sa atong pagpadayon sa atong misyon sa atong iglesia. O nagapadayon usab ang pagplano sa Board of Evangelism and Mission may tungod sa food feeding. So update lamang po para sa gimbuhaton. Sa atong mga gimbuhaton sa iglesia, sa mga Bible studies, padayon, tungod kay kini may makahatag kanato og kalig-on sa atong espirituhanon nga kinabuhi tungod kay ang mga pulong sa Ginoo mao kini kalanon sa atong mga kalag. So akong giawhag ang tanan nga makaigsunan ko sa pagtuo nga ato kining tambungan ug kapilan bisan pa sa virtual nga pamaagi tungod kay kini makahatag kanato og kalig-on og dako nga paglaom labi na nining atong kahimtang karon. So uban pang makakuhan ang prayer time magapadayon gikan sa Lunes kutob sa Biyernes alas 3 sa hapon ug ang church at prayer nga din kada gabi akong giawhag ang tanan tungod kay ang mga pag-ampo sa matag usa kanato anaay gahom powerful ang pag-ampo sa mga anak sa Dios. So akong giawhag nga magkayo sa kita diha sa pag-ampo sa atong iglesia o sa atong kalibutan, sa atong nasod, sa atong pamilya, sa mga kaigsunan sa pagtuo tungod kay ang atong panagampuay mo'y naghugpong kanato aron kita magmalig-on o nagmalig-on sa atong pagatubang sa mga mga
panghitabo nining atong kalibutan karon. Sa uban pang makakuhan, ato na lamang tanawon ang atong Cosmo News para sa atong kaakuhan sa tibok simana nga diin anana sa atong Cosmo page. Atong gibate o i-greet ang tanan nga nagsaulog sa ilang adlaw na tawan karon. Happy birthday sa tanan og ang mga nagsaulog sa ilang wedding anniversaries nga mga mag-asawa, among gipaabot ang among pagbati kaninyong tanan nga hinaut-unta nga hatagan pa kamo og daghan nga mga tuig sa inyong birthday og daghan nga mga tuig sa inyong panag-uban nga din ang gugma sa Dios may magbugkos kaninyo aron magapadayon kamo agig mga anak sa Ginoo. Mga kaigsunan ko sa pagtuon nining kapunon, nagpasalamat ko sa bako tungod kay ang akong pangulo o liturgist mao nga atong admin pastor si Pastor Alvaro Sintorias. Dako kini nga kalipay nga akong gibati tungod kay iya akong gibanan tungod kay virtual man, so kamera niya diri. Og nagpasalamat ko sa bako nga niya ang atong choir conductor in the person of Ma'am Dominga Tabada. Bisan pa na ay mga kakulba pero ang pagpangalagad sa Ginoo may tuhop sa iyang kasing-kasing magpadayon nga ihatag sa Ginoo ang atong pagpangalagad. Ug salamat usab sa atong choir director nga din nagapadayon sa iyang kaalam gigihatag sa atong iglesia aron mapangalagaran ug mapa-improve ug mahatag nato sa Ginoo nga taas nga pagsimba pinaagi nining bag-o nga teknolohiya. Nining taknaa, nagpasalamat kita sa Ginoo tungod kay anay tulo ka mga kaigsunan sa pagtuo nga atong kauban dinhi sa atong iglesia kining simba. So ning ato silang gidawat nga puno sa kalipay tungod kay ang ilang kinabuhi hawang kung dili makaduol sa Ginoo labi na dinhi sa atong iglesia. Stay safe kitang tanan. Mga kaigsunan ko sa pagtuo nining kahaponon atong andamon ang atong makasing-kasing sa pagduol sa Dios diha sa atong hiniusang pagsimba. Dali og atong simbahon ang manggihatagon og maluloyon nato nga amahang Dios. Nagapangita kita sa katagbaw o kabaskog sa kaluoy o gugma nga makita lamang sa atong Ginoong Hesus. Atong simbahon ng Dios nga nagahatag sa tanan natong mga panginahanglanon ug atong dalhon diha sa iyang atubangan ang atong mga kinabuhi nga hinlo ug putli. Simbahon o daygon ta ang atong Dios nga amahan. Manindog kita alang sa pag-awit sa pagdaig kang Kristo na mutindog. Ang Kristo na mutindog, sundalo ni Jesus, ituboy ang bandila, hayang ipaay.
pag-ampo kita, o Dios nga among amahan nga langitnon. Ikaw ang among gihimaya o gipasidunggan nining among panaghiusad diha sa imong presensya. Nining kahaponon ipasinati kanamo ang imong pag-uban aron kami mahimong takos ug angayan sa imong atubangan. Ang kuna o Dios kining among tibuok nga kinabuhi aron ang usa ka halangdon ug hataas nga pagyukbo ang among maipadayag ug mahatag diha kanimo. Dawata og kahimuti kami o among amahan, kini ang among pag-ampo nga may pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Manlingkod kitang tanan. Atong hinulsulan sa atubangan sa atong Ginoo ang atong mga kasalanan aron makaduol kita kaniya ug iya kitang panalanginan. Sa kinasingkasing miduol kami kanimo among Ginoo ug among isugid ang among mga kasalanan. Hinaut-unta nga kami imong kaluy-an ug pasayloon. Hinlui og bag-uha kami among Ginoo. Susiha o Ginoo ang kasing-kasing ko, ang akong kalapasang nabuhat kanimo. Masaylohan nag-isa Kitang tanan mga binuhat sa Dios, dili niya buot nga ang usa kanato mawala kaniya. Busa siya nagpadayag sa iyang gugma, pinagi sa iyang paghatag kay Jesucristo agi kabayaran sa atong mga sala. Ug tungod niining kitang tanan nakadawat sa iyang pasaylo, sa diha nga atong gitalikdan o gidawat sa Jesucristo nga atong manluluwas. Mao kini ang mayong balita kanatong tanan. Gipasaylo na kita sa Dios nga atong amahan. Amen. Yung panahon, pagpili ko sa akong Diyos, dakong kasadyan ako, kalimantala sa tanan. Palaran, ano sa kaluwasan ko, itutuhan ako niya sa paghingog masalanan. Palaran, palaran, adlaw sa kaluwasan ko. Manindog kitang tanan alang sa pagbasa sa balaang kasulatan. Busa pagkahibalo sa mga tao nga wala na didto si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pangitaon si Jesus. Pagabot nila didto sa Capernaum, nakita nila si Jesus. Mingon sila, magtutudlo, kano sa akapa dinhi? Mingon si Jesus kanila, sa pagkatinuod sultihan ko kamo, nagipangita ninyo ako dili tungod sa mga milagro nga inyong nakita, kundili tungod kay gipakaon ko kamo og pan og nabusog kamo. Apan ayaw kamo
paghago, alang sa pagkaon nga madunot lamang, kundili paghago kamo, alang sa pagkaon nga mulungtad og nagahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Ako nga anak sa tao, mao ang muhatag kaninyo niini nga pagkaon, kay ako ang gihatagan sa Dios nga Amahan sa katungod nga muhatag niini. Busa ang utana sila kaniya, unsa man ang angay namong buhaton, aron masunod namo ang gusto nga ipabuhat sa Dios. Mitubag si Jesus, ang gusto sa Dios nga inyong buhaton mao kini, muto kamo kanako nga iyang gipadala. Mingon usab sila, unsa man nga milagro ang imong ipakita kanamo, aron muto kami kanimo. Kaniadto ang atong mga katigulangan mikaon sa pagkaon nga gihatag nga mana sa dihang didto sila sa kamingawan, kay nagaingon ang kasulatan nga gihatagan sila ni Moises og pagkaon nga gikan sa langit. Miingon si Jesus kanila, sapagkat tinuod sultihan ko kamo nga dili si Moises ang naghatag sa pagkaon nga gikan sa langit, kundili ang akong Amahan. Ug siya mao usab ang nagahatag kaninyo sa tinuod nga pagkaon gikan sa langit. Kay ang pagkaon nga ginahatag sa Dios walay lain kundili siya nga gikan sa langit ug nagahatag og kinabuhi sa mga tao dinhi sa kalibutan. Mingon dayon ng mga tao, hatagi kami kanunay niya ng pagkaon nga imong giingon. Mingon si Jesus, ako mao ang pagkaon nga nagahatag og kinabuhi. Ang nagaduol og nagatuo kanako, dili nagayod pagutumon o pagauhawon. Mao kini ang pulong sa atong Dios. Salamat sa Dios. Ang Diyos Amang daigong anak ko, Espiritu Santo, sugat pa sa sinugdanan, sa walay katapusan. Hinaon pa, For the beauty of the earth, for the beauty of the skies, for the love which from our birth over and around us lies, over and around us lies, Lord of all to thee. This is a joyful hymn of praise. For the beauty of each hour, of the day and of the night, here and there, through empty and lost, sun and moon and stars of light, sun and moon and stars of light, Lord of all, to thee we raise. This is a joyful hymn of praise. For the joy of human For love, the joy of love, brother, sister, parent, child, brother, sister, friends parent, on child, earth, friends on and friends earth, above, and friends above. for of gentle thoughts and minds,
full of gentle spots and light. Lord of all, to thee we raise this our joyful hymn of praise. For each perfect gift of thine, to our race so freely given, praises you, God and divine. Floods of earth and floods of heaven, floods of earth and floods of heaven, Lord of all, to thee we raise this our joyful hymn of praise. This our joyful hymn, our hymn of praise. Daghang salamat, Cosmopolitan Virtual Choir, sa panguna ni DM Jeff o ni Ma'am Gaga, o sa pag-volunteer ni Brother Jorem na may mo-edit. Salamat sa mga kaigsunan nga nagapadayon sa paghatag sa ilang mga kinabuhi sa talento sa pag-awit, agig pagbalik sa kaayo sa Dios diha sa ato mga kinabuhi. Ang Diyos magabubo pa sa panalangin sa inyong mga kinabuhi aron mahimo kitang tanan nga mga buhing saksi sa kamatuoran sa kaayo sa Dios sa matag usa kanato. Mayong hapon kanatong tanan. Kumusta ang mga anak sa Dios? Sa kanunay sa akong intro pag managkita kita sa atong pagsimba, ang akong pangumusta dili na ako ihikaw tungod kay gusto na ako nga mahibaw-an ug makita ang inyong mga naong ug mga paglitok sa kaayo sa Dios. Tungod kay kini mo ay timailhan nga ang Dios matinud-anon sa iyang mga saad ug wala gayud mo pakyas sa iyang mga saad sa matag usa kanato. Bisan pa nga murag nagapadayon kita sa pag-atubang sa kalisod nining atong kahimtang karon. Pero mipatigbabaw o padayon nga mo patigbabaw ang kaayo o kaluoy sa Dios kanatong tanan. Tungod kay ang Dios puno sa gugma o kaluoy sa matag usa kanato. Busa tungod kay ang Dios maayo kanato, dili nato ihikaw nga atong ihatag kaniya karon ang atong tibuok nga kinabuhi ug presensya nga maminaw, muawit og magpadayag sa atong pasalamat diha kaniya. Atong isentro ang atong mga kasing-kasing ug unahon na diha sa iyang balaan nga presensya aron kita sa kanunay iyang panalanginan ilabi na sa atong pag-atubang sa wala natong mahibawi nga mga panghitabo pa sa atong kinabuhi sa umalabot nga mga adlaw ug semana. Tungod niini atong idangop sa Dios ang atong mga kasing-kasing nga puno sa pag-ila nga siya atong kauban sa atong panagtigom karon diha sa iyang balaan nga presensya. Magampo kita. Ikaw ang mapasidunggan ug mataas nining among pagsimba ug pagyukbo sa imong ngalan nga hilangdon among amahan. Ikaw ang mahimaya ug ikaw Dios ang mayukbuan sa among mga kasing-kasing. Ang kuna among amahan kining among mga kinabuhi aron ikaw ang mahatagan sa taas nga pagsimba nining among panagtigom karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Dihay usa ka writer nga nagaingon, when we ask Jesus for things that don't last, He often redirects to things that do last. Matud pa niya, kung kita puduol og mangayo sa atong Jesucristo sa mga butang nga dili mulungtad, siya mutubag kanato og iya kitang igiya
ug hatagan sa mga butang nga mulungtad no pagkanindot usa kana kapag paila nga ang atong amahan nga langiton dili gusto nga ang atong mga kinabuhi agig iyang mga anak makaangkon sa mga butang nga lumalabay lamang. Sublion ko sa pagsulti, when we ask Jesus for things that don't last, He often redirects us to the things that do last. So, kung ato ka ng hunaw-naon, anong mangita pa matang mga butang pinaagi sa atong kaugalingon kusog o kaunahuna o sa atong kaugalingon, nga di man tayo mulungtad kung ang atong patigbabawon sa atong kinabuhi, ang atong kaugalingong kusog lamang o pangunahuna. Tungod kay diha lamang pala kang Kristo, kita mangkaangkon sa mga butang nga mulungtad gayod o dili madunot. Kung atong tanawon ang atong o may duman ang atong minsay niya atong miaging Domingo nga diin atong na kita nga si Jesus nagapakaon sa 5,000 ka mga tao. Pinaagi lamang sa usa ka bata nga may dala nga pagkaon. Nga diin iyang gihatagan ang mga tao sa ilang panglangnanon, sa ilang yutanon nga kinabuhi. Nga diin ang mga tao nagasunod-sunod kaniya. Sa iyang pagkahuman, wala mahunong ang mga tao sa pagsunod kaniya. Nga din mao kini ang atong pamalandungan nining kapunon. Nga din ang mga tao nagapadayon sa pagsunod kaniya bisan pa ang atong Ginoong Kristo mupalayo na kanila. Ug matod pa sa atong teksto, sa diyang ilang nakita nga si Jesus dito na nangutan na siya kaniya. Dis amang kapaingon, among rabbi o teacher, nagasunod kami kanimo. Pero ang atong Ginoong Kristo nakabalo sa ilang pagpangutana niini. Tungod kay iyang nakita o iyang nahibalaan ang hinungdan nganong ang mga tao nagasunod kaniya sa kanunay. Kung atong basahon ang bersikulo 26, nagaingon, miingon si Jesus kanila sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga gipangita ninyo ako dili tungod sa mga milagro nga inyong nakita, kun dili tungod kay gipakaon ko kamo og pan ug nabusog kamo. Nakibalo si Jesus nga sa ilang pagpangita kaniya, gusto pa nila nga makadawat og mga butang nga diin makatagbaw sa ilang yutanon nga kinabuhi. They wanted more really good bread. Busa si Jesus prangka nga minsulti kanila. Gisultihan ni Jesus ang mga tao diha sa prangka nga pagkasulti aron sila makabati sa kamatuuran may tungod nining ilang gipangita nga katagbawan sa ilang kinabuhi. Unsay gisulti ni Jesus sa bersikulo 27, ayaw kamo paghago alang sa pagkaon nga madunot lang, kundi paghago kamo alang sa pagkaon nga mulungtad ug maghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Hago bitaw nang magsunod-sunod ka sa mga tao nga naghatag og pagkaon. Kung atong menduman nga ang inyong mga pastor pinaagi sa Cosmopolitan Church niadtong miaging mga pandemya o niadtong miaging tuig nga pandemya kita nagapadayon sa paghatag og pagkaon, ang mga tao kung makakita na sa atong behikulo o sa atong service dagan kayo musunod og asa ta mo parking tungod sa panginanglanon sa yutanon nga kinabuhi. Di ba ka hago? Yes, hago tungod kay ang atong yutanon nga paglanon maway nakasentro sa atong hunahuna nga may muhatag kanato sa katagbawan ni anang adlaw. Pero gipakita o gipadungog sa atong Kristo ug iyang gipaabot ang kamatuuran nga unsay dapat nga maoy haguan
sa mga tao sa ilang pagsunod sa atong Hesukristo. Iyang gipaabot nga ang makahatag kanila og katagbawan sa ilang pangilanon sa kinabuhi dili lamang ang mga butang nga niya nining kalibutana, mga butang nga madunot, kundi ang mga butang nga mulungtad hangtod sa katapusan sa ilang kinabuhi. Mao kini ang gipaabot sa atong Hesukristo usab kanato karon nga atong haguan ang mga butang nga mulungtad ug makahatag kanato og katagbawan sa atong kinabuhi. Tungod kay mga kaigsunan ko sa pagtuo, ang kamatuoran sa atong kalibutan karon, halos tanan nga mga tao walay katagbawan sa kinabuhi. Ang naa magpakanaa, ang wala nahibilin nga wala. Tungod kay ang mga tao walay katagbawan sa kinabuhi. Gusto nga ang tanan nga niya nining atong kalibutan maangkon. Tungod kay mao kini ang gusto sa tawhanon natong kinabuhi. Mao kini gusto sa yutanon nga kinabuhi. Gusto nga kabuton ng tanan. Tungod kay walay katagbawan ang mga tao. Buhi kini sa atong katilingban, mga kaigsunan ko sa pagtuog, makasusubo. Tungod kay ang mga pipila ka mga tao nga mga hakog, mao'y nangandoy sa katagbawan nga din para lamang sa ilang kaugalingon nga makinabuhi. Makasusubo, tanawon, nga ang gikinahanglan unta nga kamatuuran, wala nila masabti. Wala nila makuha ang insakto nga mga butang nga mo'y makatagbaw sa usa ka kinabuhi niining kalibutana. Pero ang kamatuuran, ang mga butang nga atong naangkon niining kalibutana, lumalabay lamang. Dili gayud kini makahatag og tinuod nga katagbawan sa usa ka kinabuhi. Matud pa sa kanta sa usa ka banda nga may pangalan nga Rolling Stone nga may titulo, I can't get no satisfaction. Tinuod nga ang tao nga diin makaangkon ining butanga, dili gayod makaangkon og katagbawan kung kay gusto pa niya nga makaangkon pa o makaangkon pa o makaangkon pa. Aning kanta nini mao si Mick Jaggers nga din iyang na perfect ang pagkanta nini nga nag-describe nga din unsay giingon ni Jesus sa mga tao nga nagkinahanglan sila sa mga pagkaon nga gihatag ni Jesus. Ang ilang gusto nga matagbaw sila sa matag adlaw sa mga pagkaon nga gihatag ni Jesus. Pero ang kamatuuran, life without God is at center, is vain, meaningless, and unfulfilling. Ang usa ka kinabuhi nga wala ang Kristo, usa kini kasayang ka kinabuhi. Meaningless, walay kahulugan, ug wala nimo makabot ang mga butang nga dapat kabuton sa atong kinabuhi. Unsa man ang giingon si Kristo nga mga butang nga mulungtad nga atong kabuton o haguan aron atong maangkon kini sa atong kinabuhi. Niingon si Kristo, kabuton ninyo o haguan ninyo ang butang nga mo'y makahatag kaninyo og katagbawan og kabuhong sa inyong kinabuhi. Diha kanako. It is me. It is I. Ako. Matud pa sa atong Kristo ang makahatag kanato sa katagbawan sa atong kinabuhi. O gipadayag o gipahinumdom sa atong Kristo diha sa bersikulo 32 o 33 nga siya miingon, my Father brings you the true bread from heaven, and the bread of God is the one who comes down from heaven. Nga di siya mao ang pagkaon nga makahatag og kabuhong ug katagbawan nga mao gikinahanglan sa mga tao ug gikinahanglan kanato karon. Aron sa atong pagpadayon sa atong gimbuhaton sa atong Hesukristo. Bisan pa sa kawadon, bisan pa sa atong giatubang nga mga pagsulay.
kini dili makahatag kanato sa kaluya tungod kay diha sa presensya sa Dios sa atong kasing-kasing ang katagbawan. Diha sa presensya sa Dios may naghatag kanato nga kita magapadayon sa atong gimbuhaton sa atong Jesucristo. Ang larawan o picture sa pagpadayag sa atong Jesucristo nga siya mao ang katagbawan sa atong kinabuhi, iya kining gipaabot aron atong masabtan nga ang pagpadayon sa iyang gimbuhaton sa pagpadayag sa kamatuoran sa Dios dili lamang sa kabuhong sa atong kinabuhi, sa kadaghanon sa atong mga naangkon sa mga butang nining kalibutan, kundili diha sa pagsalig sa Dios, diha sa paghatag sa atong pagtuo bisan pa sa atong mga kahimtang nga dili maayo. Tungod kay ang presensya sa Dios may naghatag kanato sa kadasig nga ang iyang misyon, ang atong misyon nga atong gidawat sa atong Jesucristo, atong ipadayon nga puno sa pagsalig sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa may makahatag kanato sa pagpadayon niini? Why must we endure satisfaction? Unsa may atong buhaton aron atong mapadayon kining gibuhaton sa atong Jesucristo. Atong isilsil sa atong alimpatakan nga ang atong pagkadawat sa atong Jesucristo sa atong kinabuhi may naghatag kanato sa kalipay nga atong mapangalagaran ang atong Ginoong Jesucristo sa atong pagkatawag agig iyang magbubuhat diha sa iyang ubasan. Ikaduha, atong madawat ang katagbawan sa atong pagpangalagad sa atong Jesucristo kung padayon natong palalumon ang atong relasyon diha sa atong Jesucristo. Ang usa ka kinabuhi nga anak ang Kristo makabaton sa katagbawan kung ikaw ako ana ay lalom nga relasyon sa Dios. Ug usaw nato sa pagpalalom sa atong relasyon sa Dios aron matagbaw kita sa presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Padayon kita sa pag-ampo sa Ginoo nga kita hatagan usa ka kasing-kasing nga puno sa pag-ila kaniya. Padayon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang padayon, buti pasabot, walay hunong nga atong pamalandungan ang pulong sa Dios. Ikatulo, atong isilsil sa atong alimpatakan nga atong isik ang kamatuuran may tungod sa mga pulong sa Dios aron may atong bitbiton sa atong pagpangalagad. Ikatulo, atong maangkon ang katagbawan kung kita magapadayon sa pagbuhat sa gimbuhaton sa atong Jesucristo nga iyang ipasa kanato. Ang usa ka iglesia nga dili makita ang gimbuhaton sa atong Jesucristo sa iyang ministeryo, usa ka iglesia nga patay. Ang iglesia nga nagapadayon sa pagsulti, pastor, wala kitay pundo, wala kitay kwarta, usa ka iglesia nga ang pagtuo patay. Ang usa ka iglesia nga diin limitado ang iyang panghunahuna sa gahom sa Dios, sa kabuhong sa Dios, sa katagbawan nga gihatag sa Dios sa atong kinabuhi, usa ka iglesia nga ang pagtuo patay. Pero kung ang usa ka iglesia nagapadayon sa gimbuhaton nga gisangon sa atong Jesucristo sa iyang kinabuhi, usa ka iglesia nga naay kabuhong katagbawan sa iyang kinabuhi. Tungod kay ang atong una-una og kasing-kasing wala naman makasentro sa mga butang nga lumalabay kundi nakasentro sa mga butang nga gisad sa Dios kanato nga mulungtad sa atong kinabuhi hangtod nga kita moatubang sa Dios. Usa kini ka challenge sa matag usa kanato, ilabi na nga kita moatubang ninimbuana sa buwan sa misyon. Usahay ang atong kawadon may makahatag kanato sa paghunong sa gimbuhaton. Ang ato bang Jesucristo o sa iyang gisulti sa mga tinunan, panlakaw kamo, ayaw kamo pagbitbit. Ni unsa mga butang.
Sandalyas lamang ug tungkod ang iyong dalon. Buti pasabot, God will provide, God will do the miracles to give us the provision what we are needed. Pero usahay makasusubo nga ang mga leader sa simbahan mo apay may muhatag sa mga pulong nga dili makahatag og upliftment sa usa ka iglesia. Nga gikan pa sa ilang mga baba nga wala kitay kwarta, pastor. Di ba makasusubo? Gihimo kang leaders diya aron ikaw mo'y mo uplift sa mga espiritu nga naa na down. Pero ang atong Jesucristo usa ka leaders nga nag-uplift sa espirituhanon nga kinabuhi sa mga disipulo nga bisan pa sa kawadon salig sa Dios. Pero kung kita makita anong inana nga naa sa atong kinabuhi ang pagka negatibo, atong gihatagan og dakong babag ang grasya sa Dios nga iyang ibubu kanato. Yes, ang Dios maluluyon. Pero nagkinahanglan siya nga ang atong pagtuog, pagsalig kaniya, atong ipakita nga atong huguptan sa higpit. Hugpong natong kuptan aron iyang ipadayag ang iyang grasya kanatong tanan. Gihatag na sa Dios kanato ang katagbawan sa atong makinabuhi sa iglesia. Busa ato kining kuptan aron atong mapadayon ang atong gimbuhaton nining kalibutan na bisan pa sa atong kawadon. Bisan pa sa atong kawadon. Tungod kay si Kristo lamang, diha kaniya lamang ang katagbawan sa atong kinabuhi. Nining kahaponon mga kaigsunan ko sa pagtuo, ako kamo hagiton bisan pa sa inyo ato og akong kawadon karon. Atong ipadayag sa atong Jesucristo nga siya lamang ang katagbawan sa atong kinabuhi. Ang atong kawadon dili makahatag kanato sa usa ka pagtuo nga maluya. Hinunua ang atong kawadon mao'y mopadayag nga ang Dios sa kanunay muhatag sa iyang grasya kanato. Sa atong giatubang karon, atong makita nga tagbawon kita sa Dios. Pinaagi kay Jesucristo nga niya sa atong kinabuhi. Atong timanan nga si Jesucristo lamang ang katagbawan sa atong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Matod pa sa Leviticus 27:30, ug ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang sa binhi sa yuta, mausab ang sa bunga sa mga kahoy, iya ni Jehova. Kini mo'y butang nga balaan alang kang Jehova. Atong dadon karon sa atubangan sa Dios, ang atong mga ikapu, halad o mga pasalamat, aging pag-ila sa iyang pagka-manggihatagon.
magampo kitang tanan. O Dios, tuburan sa tanang mga panalangin, among gidala diha kanimo karon ang among mga halad, inubanan sa pasalamat tungod sa mga grasya ug mga panalangin nga dadawat sa matag usa kanamo. Salamat among Amahan sa kadagaya sa imong mga panalangin. Dawata kini og kami manghinaot nga imong panalanginan ang mga kamot nga malipayong naghalad og nagbalik niini kanimo. Panalanginan mo usab ang among mga panginabuhi ug mga trabaho. Salamat sa imong paghatag sa tanan namong panginahanglanon sa matag adlaw. Dawata usab ang among mga kinabuhi nga among gihalad diha kanimo. Salamat sa tanan among Amahan. Kini ang among mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Di kami napaisa, Tinapay ka, O Ginoo, ang pulong luwasan ko. Tunay sa pagtuo kang Kristo, nining kapunon aniya kita sa takna nga diin. Atong gihandom ang dakong gibuhat sa atong Ginoong Kristo kanatong tanan. Sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi aron kitang tanan makabaton sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan diha sa paghatag kaniya sa iyang kinabuhi ngadto sa Kalbaryo nga diin kita iyang giluwas ug gilukat sa mga sala nga atong nabuhat. Ug tungod niini, kita iyang gihatagan ug dako nga kagayunan sa pagigambit sa dulang nga diin ang atong Hesukristo nag-awhag kanatong tanan sa pagduol kaniya ug atong ipadayon ang iyang gimbuhaton sa pagpadayag sa kaluwasan ug gugma sa Dios ngadto sa uban. Ug sa atong paghandom niini, ato usab gipasalamatan ang Ginoo tungod sa iyang dako nga gibuhat sa matag usa kanato. Nga kita iyang himong instrumento nga diin ang atong mga kinabuhi mayo nga maayong ehemplo nga si Kristo nagpuyon na sa atong kinabuhi. Ug sa atong pag nag-ambitay nining kapunon sa mga elemento nga nagsimbolo sa iyang lawas ug dugo, ato usab ibutang sa atong mga kasing-kasing una-una nga diin atong idangop sa Dios ang atong mga kinabuhi nga angayan diha sa iyang tubangan. Mabitaw nga si atong Apostol Pablo nagapahanundom kanato nga sa atong pagdawat sa mga elemento nga nagsimbolo sa iyang lawas ug dugo nga kita nay mga tinago nga mga sala dili kita angayan sa pagdawat niini. Busa siya nag-awag kanato nga atong hinulsulan ug gidagop sa Dios ug pangayoon ang iyang pasaylo. Busa sa mga pipila ka mga takna atong idol ang atong mga kinabuhi ngadto sa Dios ug atong isugilon kaniya ang tanan natong mga sala aron kita iyang pasayloon ug angayan kita sa panagambitay sa dula nga diin atong pagadawaton ang mga simbolo sa iyang lawas ug dugo. Pag-aampo kita sa hilo mga kaigsunan ko sa pagtuo.
O Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa kasalanan sa kalibutan, pasayloa kami. O Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa kasalanan sa kalibutan, kaluy kami. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mao kini ang gitudlo kanako sa Ginoong Kristo ug gitudlo usab kini kaninyo. Nga atong Ginoong Hesus niadtong gabi nga gibuduyan siya mikuha sa pan ug human niya magpasalamati ang Dios, iya kining gipikas-pikas ug siya mingon kanila. Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini aging paghandom kanako. Pagkahuman nila sa kaon sa pan, mikuha siya og kopa nga may bino o gipasalamatan usab niya kini og miingon, kini nga ilimnon mao ang bagong kasabutan nga paligunon sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo nining pan ug pag-inom ninyo nining nga bino, inyong gihandom ang akong kinabuhi ug ang akong kamatayon hangtod sa akong pagbalik. Giawhag ang tanan sa pagduol sa talad sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Amana mo nga langit nun, himuha o Diyos nga andam kami sa pagdawat sa imong lawas ug dugo, simbolo kini nga kami imong mga anak o kakauban kanamo hangtod sa imong pagbalik. Pahinumdumi kami o Diyos sa imong pagluwas kanamo, paghatag nimo sa imong kinabuhi sa Kalbaryo, aron maandam kami nga mudawat sa imong lawas o sa imong dugo. Kini ang among giampo sa imong ngalan. Amen. Si Jesus mingon, ako mao pagkaon nga nagahatag og kinabuhi, ang nagaduol ug nagatuo kanako, dili na gayud pagagutomon o pag-auhawon. Magampo kita. Salamat among amahan sa kahigayunan nga kami matawag nga imong mga anak tungod sa imong gugma kanamo ug sa imong paghatag sa imong bugtong anak ni Jesucristo aron kami makabaton sa kinabuhing dayon diha sa imong malahan nga presensya. Salamat among amahan sa imong pagbuyo sa among mga kasing-kasing aron kami magapadayon nga imong instrumento nining imong kalibutan aron ang imong gugma ug kaluyog kalawasan pinaagi sa among mga kinabuhi among maipadayag ngadto sa among isig kayon. Gamita kami o Dios, gamita ang matag sa kanamo tungod kay kami o Dios andam sa pagsunod diha kanimo. Dawata kining among mga kinabuhi ang among gihalad diha kanimo sa pagpadayon sa pagmantala sa imong gugma ug kalawasan ngadto sa tanan. Salamat among amahan sa imong dakong gugma sa matag sa kanamo, nga may naghatag kanamo sa katagbawan nining among kinabuhi. Salamat sa kaluwasan. Pinaagi kay Jesucristo nga among manuluwas. Amen, at amen.
sa taong magbuhat ka. Kung dili kang Jesus na imong Diyos, ang tanan panalangin nanyo. Kutob sa mahimong buhat ka. Inilang ang takos sa Ginoo. Bisan tayo lang mahimo mo. Bisan pagdayon ka, mayuwiton. Ang pahiyong sa Diyos, malabihon. Ang mga buhat mo, makita niya. O sa kaloy, gagawad siya. Ang tanan panalangin niya. Kutob sa mahimong buhat ka. Inilang ang takos sa Ginoo. Bisan og diutay lang mahimo mo. Dili madugay man tapos na. Ang pagkasusiyon ang buhaton. Inaon nga makahulay ta. Kay kutob sa mahimong magbuhat. Ang tanan panalangin niya. Kutob sa mahimong buhat ka. Inilang ang takos sa Ginoo. Bisan og diutay lang mahimo mo. Dakong kalipay o Diyos, ang among nasinati nining kahapon nun. Inood gayod ang mga amahan nga diha sa imong presensya. Kami matagbaw sa among panglananon sa among kinabuhi. Ikaw, Diyos, maoy nakahatag og kabuhong sa tanan namong panglananon sa among kinabuhi. Ilabi na sa among mga kalag. Ang imong presensya may naghatag kanamo sa katagbawan sa mga butang nga usahay makahatag kanamo og dako nga tentasyon. Ilabi na sa mga butang nining kalibutan. Pero salamat o Diyos sa imong pagpadayag sa imong mga pulong nining kahaponon. Nga diha lamang sa imong bugtong anak ni Jesucristo ang matag usa kanamo, ang matag kalag makasinati sa kabuhong o katagbawan tungod kay si Kristo man mao ang tinuod nga pagkaon nga nagagikan diha kanimo nga makabusog ug makatagbaw sa among mga kinabuhi.
Lord, hinaut unta nga padayon pa namong masabtan ang tibuok nimo nga pagpadayag sa imong mga pulong nining kapunon. Ipaabot mo pa sa matag usa kanamo ang mensahe aron mapalalom pa namo ang among pagsabot sa imong katuyuan sa among mga kinabuhi, ilabi na kami nga imong mga anak. Hatagi kami o Diyos sa katakos, sa pagbuhat, sa imong katuyuan, nga bisan pa sa kawadon, kahadlo, kabalaka, mapadayon namo o Diyos ang imong gimbuhaton, agig usa ka iglesia, agig imong mga tinunan, agig imong mga tinawag, ngining among panahon karon. Lord, padayon ang among pag-ampo sa imong mga anak nga nakaroon sa mga pagbangutan, mga sakit, among gidala diya sa imong atubangan o Diyos, si Igsong Warto Torrevillas, si Attorney Winston Hipe, si Attorney James, si Igsong Bing Solidad, Mr. and Mrs. Morales, Ate Charity Pukulan, Sister Alice Mata, Ate Leti Sarmiento, Ate Riza Barrico, Ate Rose Sibunga, ang mga pamilya o Diyos nga naay mga panginanon silang kinabuhi, nga wala usab namo malitok ang ilang mga ngalan, pero ana sa kahimtang al kaluyahon sa ilang yutanon nga kinabuhi tungod sa mga sakit. Lord, abda ang ilang mga kinabuhi pinagi sa imong balang espiritu, nga ang dala mao ang kaayuhan. Tagbawa o Diyos ang ilang mga kinabuhi nga hawang karon tungod sa mga problema ang pagsulay. Ipasinati among amahan sa matag sa kanamo ang imong kaayo, ang imong gugma ug presensya. Palambuha o Diyos ang among mga pagtuog, pagsalig diha kanimo. Bisan panining among giatubang nga panahon karon. Lord, nining kapunon padayon ang among panagiusa sa pag-ampo nining imong iglesia, ang Cosmopolitan Church. Lord, liguna ang batag sa kanamo. Ilabi na ang mga leaders, ang mga amahan. Hatagi sila sa kaalam, wisdom to lead this church according to your plans, not according to their own plans, but according to your plans, O God. Tungod kay ang imong plano makaayo sa imong iglesia para sa imong kahimayaan. Papa o Diyos, ang mga kasing-kasing nga puno sa pagkahambog tungod sa ilang kaugalingon nga kaalam o Diyos. Tudloy kami sa pagpaminaw sa imong tingog pinagi sa among kasing-kasing among amahan, aron among masunod ang imong kabubuton sa iglesia nga atubang karon sa dako nga problema. Pero ang among kasing-kasing o Diyos puno sa pagsalig, nga mas dako ang among Diyos, nga mo'y among gisaligan sa among giatubang karon. Hiusa ug bugkusa kami among amahan sa gugma ug panagiusa, aron kami maila, nga ikaw mo'y nagapangulo kanamo sa among kinabuhi. Pasayloa kami among amahan, nga usahay dili namo makita ug mapaminawan ang imong plano. Pasayloa kami o Diyos. Lord, ining kahaponon, ang mga pag-ampo sa imong mga anak nga na silang mga panimalay, ang mga pag-ampo sa imong mga anak nga na karon mingduyog sa among pagsimba diha kanimo, dungga among amahan. Dungga o Diyos ang ilang mga pangalyupo diha kanimo. Dasiga sila o Diyos bisan pa sa ilang kahimtang karon nga usahay ang among mga kasing-kasing naguol. Lord, paminawi ang mga pagbako sa imong mga anak. Pag ila kini nga kami walay mahimo kung wala ka. Sa among pagpamauli o Diyos, sa among pagtapos ning among pagsimba diha kanimo, nagkinahanglan kami sa imong grasya, panalangin ug bendisyon.
aron sa among pag-atubang na usab sa bagong adlaw, sa bagong simana sa among kinabuhi, bisan pa sa mga kahadlok o Dios, kami magmadaogon. Ibubo mo, Dios, sa matag usa kanamo ang imong panalangin ug bendisyon. Katawan sa Dios, gidungog na sa Ginoo ang atong pagampo. Salig tungod kay ang Dios matinud-anon. Ug atong dawaton karon ang iyang panalangin ug bendisyon aron kita magmaligon, magmadasigon ug magmadaogon sa atong pag-atubang sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ngadto kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo makasala. Sa usa ka Dios, Amahan, Anak ug Espiritu, panlakaw kamo nga malipayon, bitbita ang gahom sa atong Ginoong Jesucristo, may mohatag kanato sa kadasig aron kita magapadayon sa pagpadayag sa iyang gugma. Panlakaw kamo nga malipayon, tungod kay ang balang Espiritu magauban kanatong tanan, gikan karon og hangtod sa kahangturan. Amen ug amen ug amen. To Him who is able to keep